Hello guys, nining tayo mga guys. Padung ko ani sa Dimiyaw. Kay gisugo ko ni Mister pagkuha sa iyang mga gamit guys. Kay namanday man siya dito. Gipakuha niya guys kay iyang tiil nahubag man, di man siya katrabaho og mga pilang adlaw. Kay murag nahugan ni siya og kuan guys kanang materialis. Mao ni nga isamot kahubag iyang tiil. Muna nga ipakuha na ni Mister kay basin ang tagbay ko no muuli sa Cebu kay taga Cebu man akong auntie. Anya ipakuha lang ni niya kay basin og masirhan ba di ta kasod sa maong balay kay di tag iya. Muna nga nakahukom jud mi guys nga moadto jud mi sa Dimiyaw. Among kuhaon ang mga gamit didto. Muna ni guys, padung nami sa highway ani. Magmotor laman mi guys, di lang man kay og kanang bao-bao, magmotor lang mi sa akong anak kay magdali pod mi kay murag na ay tali uwan pod guys. Mao ni nga paspas kay ko ani ni lakaw kay basin og giabot mi ani uwan. Gikan pa ko ani ni meeting sa barangay guys, pero yamar mas Mr. lagi palakwon mi. Wa ko magdugay guys, nilakaw na ko. Padung na ko sa may highway ani guys. A few moments later. Sa among pag-abot guys, wa diha ag tag-iya guys ni lakaw man. Pero sa nang pangitas tag-iya guys, so nakahukom jud mi nga muuli na lang kay wa man matuman among tuyo. Di na madaag mga gamit ni Mr. guys. So mauli na lang kami sa Valencia. Kaya doon na narbay dagom guys, basin og mo uwan. Motong ni hukom jud ang anak guys nga manguli na lang mi mo sakay na lang migbalik sa motor. Nakadagan mi gyud guys og mga pila ka dupa. Nakalingi mi sa among gikanan guys. Diha de ay ang tag-iya na. Nibalik na pod mi guys, amo na po ni si Jang gi istorya og Hindi ka matrabaho kumapon? Sa bener na? Yata papa man. Papa pa? Oo. Sa kadlaw. Oo.
Sa to pa mo ato ka og masibo. Oh. Timing jud guys, among pagkuha niini guys kay pagkaugma larga day sila sa Cebu. Mao na nga nagpasalamat jud kog dako guys kay nagkita jud mi og ang tag-iya sa maong bay. Mao nang ani sod pug ko guys kay po kita aning sod bay sa kong auntie. Mutan-aw kuno ko sa sod ani be unsay dagway sa sud. Bago pa man ang gabay kong auntie guys. Ay, wow. Wa pa mahuman, guys. Dos andana, guys, pero cute ba nga balay? Agi subay na mo, guys, unsa pang mga materials nga mga gamit nga naa niya, guys. Ag akong anak may nasuhito di siya ni saka to sa ibabaw. Ako ra diri ko sa ubos guys. Mo ni gitrabaho sa kumbanas ni Agi guys. Awa lagi kay siya magdugay kay siya man usa lagi ngadto ni sa ibabaw. Akong gisuli ang iyahang bag guys kung nakumpleto na ba ni. Napabay mga kuwang angayin na mong kuhaon kay wa ko kalibutan o kung sa mga gamita ang gi dani ani guys pag ako yung ulitaw may nasuito ani mo to ni subay sa ibabaw. Dinhira na ho putlon guys ang akong pag video guys o daghan kayong salamat sa inyong pagsilip guys o ako mo ingon bye-bye.